kaigsunan, happy Sabbath. Welcome sa atong television program Takna sa Pagtuon. Ang ato nga Takna sa Pagtuon, mga kahigalaan, usa ka pinasahi kini nga lesson karon nga quarter tungod kay magsugod na usab kita sa bag-o nga quarter o ang ato nga lesson nga atong pagatunan mauman ang The Book of Job, ang libro ni Job, mga kaigsunan. O uban gihapon kanato si Pastor Asoy, ang ato ang maabtik nga Sabbath School Director sa atong kaumhan sa South Philippine Union Conference, o si Ma'am Pinky Gulfan, ang ato nga abtik usab nga Women's Ministries Director dinhi sa atong kaumhan sa South Philippine Union Conference. Ug atong hisgutan, mga kaigalaan, kaning atong leksyon karon sa quarter The Book of Job, ikaduhang nga quarter na takaron sa ato ang pagatunan sa atong leksyon, mga kaigalaan. Ug we are now on lesson number 1. Ang libro sa Job, mga kaigsuunan, mga kaigalaan, talagsaon kayo, ug ang atong approach sa atong lesson lahi. Tungod kay ang libro sa Job nagadepict man, nagapakita sa atong kinabuhi karon. Dunay dako kay nga comparison sa atong kinabuhi karon ug sa kinabuhi ni Job. Apan ang libro ni Job, mga kaigalaan, dugay na kaini, Ma'am Pinky, Pastor Asoy, nagisulat kay part man siya sa patriarchs, meaning panahon pa sa una pagid kaayon lang Abraham, bisan pa sa dugay na kay nga kapanahunan na hisulat na ni nga libro, mga kaigalaan. Busa amazing kayo ang comparison, interesting ang comparison sa Book of Job. Unya bali mga kaigalaan ang ato ang pagkagamit sa atong leksyon tungod kay gisubay una ang katapusan. Mao na nga ang title karon, mga kaigalaan, sa atong leksyon, The End. The End. No? Ang katapusan. Ang katapusan. Abi ninyo sa salida o sa drama, libro, magbasa gani ka, naamagud na sa actual gyud nga istorya, mga kaigalaan, mura kag malisang kayo kay ang aktor muragi kusukuso ba. Daghan kayong pagsulay, daghan kayo nga mga kalisod nga iyang giagian. Pero kung gusto ka nga ma-comforted ka, na dito ka mutanaw sa katapusan, mga kaigalaan, kay sa katapusan mudaog man gid ang aktor kanang bida sa salida. Murabag sa ato sa lantaw pa na sa salida, gikulatag ayo ang aktor pagsugod. Ang gusto ka nga dili kay ka mabalakal, tanawa na anang tumoy aron hibaw ka nga daog na gid siya ani. Umaw na, mga higala, ang ato ang leksyon. Tanaw na to daan una ang unahan aron, mga kaigalaan, di na kay nato ikalisang pa ang atong maagian o giagian na sa presente nga panahon tungod kay nakita naman nato ang unahan nga sulusama og ingon ani ang resulta. Di ba, Ma'am Pinky? Unya, mga higala, atong pagasugdan ang ato ang pagtuon sa libro sa Job. Atong makita, mga kaigalaan, dinhi sa atong memory text, makita kini sa Juan Kapitulo 11, versikulo 25. Pakibasa ko na, Ma'am. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang mutuo kanako, bisan siya mamatay, mabuhi pa siya. Oh, so positibo ang ending, no? Wala maghisgot din sa atong memory verse nga walay kamatayon. Di ba, Ma'am? Okay. Ang gihisgutan din sa memory verse kay mong gibasa karon, naay kamatayon apan kung musalig ka sa Ginoo, bisan og naay kamatayon, Siya mabuhi. sa mabuhi pa. Na diha mo na diha ang kuan paglaom ba. Nga bisan di ay dili gid nato ma-imagine ang kasakit sa kamatayon. Naa day naghulat gyud nga paglaom mo na pinaka-importante sa ato lesson nga naay paglaom. Okay. Mauna, mga higala, ang atong leksyon karon. Naghisgot una sa tanan og happy ending. Apan happy ending bagyod ang kinabuhi ni Job dinhi. Nahisgutan nato, mga kaigalaan, nga ang description diha sa atong leksyon sa katapusan sa kinabuhi ni Job, ug atong makita, mga higala, nga ang katapusan niya nabalik ang iyang mga kabataan nga kaniadto nangamatay tanan, nauli sa kaniya, nadubli pagani sa kadaghan ang iyang mga kuan, Mga tanan nga mga properties. tanan nga mga properties. So buot ipasabot, mangutan ako ug makapangutan ako samtang na malandong ko niini. Ingon ani ba
ang panghitabo sa kinabuhi sa usa ka mag-alagad sa Ginoo. Kung ikaw mo alagad ba sa Ginoo, ingon ani ba ang ending sa tanang higayon sa tanan nga tao sa mga nag-alagad sa Ginoo nga pareha kang hope nga kung molagad lang ka ayaw ka balaka kay iuli ra nas Ginoo tanan nga nangawala nimo. Ipanalangin ang imong mga anak na nangamatay ibalik tanan sama kang hope. Sama ba kang hope ang atong kinabuhi mga higalaan kung kini matapos? Nindot unta ako ang atong panag-ingnan mao ang kinabuhi ni Job nga human sa mga pagsulay nakadawat siya daghang panalangin sa ulahi. Pero sa atong kinabuhi aning yutaa mga kaigsuonan samtang ni ata pa aning kalibutana bisan tag nag-alagad wala ta sa ari o walay kasiguruhan nga may happy ending ta diining yutaa kay moagi magitatanan og pagkamatay. Except tingali kung usa ka sa makapaabot o makasaksi sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga buhi nga di moagi kamatayon. So it is not an assurance that when you serve God, happy ending ka ining kalibutana. Okay. Dili gyud garantiya sa atong lesson mga kaigsuonan, dili gyud garantiya nga nag-alagad ka Ginoo sama sa eksperensiyahan gud totally ni Hope. Kay daghan baya gyud kaayong mga panghitabo sa atong kinabuhi nga dili gyud hangtod karon natubag. Di ba? Daghan mga panghitabo karon sa atong kinabuhi nga hangtod karon makapangutana kag nganong gitugot man to sa Ginoo. Ako mismo inigbalik sa Ginoo namang ko ipangutana sa Ginoo. Di lang sa nako na isulti tingali pero para nako daghan gyud kog pangutana ba. Ngano man Ginoo nga imo man tong gitugot? Sama nimog nako mga higala. Sa imong kinabuhi karon daghan kag question sa Ginoo pero sultian ti ka mintras naa pa ka ani nga kalibutan dili gyud na matubag tanan. Ang importante magpabilin ka nga faithful matinud-anon si Ginoo hantud sa pagbalik niya. Sama kang hope. Pero pastor kanang kana manggong di man gud nato malikayan nga ang ending aning yutaa kamatayon ingon nga bayad sa sala. So kung moabot manggaling na siya matawag tag sad ending na pero dili na to hikalimtan nga luyo sa kamatayon kung naatay dakong pagtuo sa Ginoo. Dunay saad sa paglaom nga kinabuhing dayon. Mao nay pinakanindot sa ending. Mao na mga higala, ang ato ang memory verse daan nagapahinumdum kanato nga ang dinhi sa kinabuhi dunay posible nga makaagi ta sa unang kamatayon. Kanang kamatayon nga maagian normal sa tao nga resulta sa ato ang pagkatawhanon nga mamatay ta. Pero mga higala, naapoy klase sa kamatayon nga kanang giingon sa Ginoo sa Biblia nga kinabuhing walay kamatayon, kinabuhing walay katapusan. Mao na nga klase mga higala ang ato unyang madawat. Dili tingali na karon dayon madawat ato sama kang Job mga higala kay si Job mismo wa man pud siya makadawat ana. Asa naman si Job karon tuwa pud sa lubnganan. So it's not really happy ending. Totally nga happy ending yun. Maayo lang ang dagway, hulagway sa iya ang dagan sa kinabuhi kay muraman og na hiuli ba ang mga panalangin niya na restore ang iyang ngalan unya ang ngalan pud sa Ginoo na tagaan og dako kay nga pagdungog og hustisya. Apan miagi gihapon siya sa kasubo. Speaking of material blessing, sa kinabuhi ni Job, human giwala kay ang behind good anang story. Ingon man ang accusation ni Satan nga kining imong usa ka tao. Alagad na ni kay imong Imo man gipanalanginan. Sa sunod nga semana ato nang mahisgutan. Lagi. Pero sa kini nga kahimtang ang kadtong pagpabalik o gidubli nga panalangin sa Ginoo sa kinabuhi ni Job. Kana nga bahina happy ending siya aning yutaa. Okay. Pero sa kamatayon wala siya ma-exempted ana. Ning experience siya pagyapon siya nga waiting for the second coming of Jesus Christ. Tinod na mga higala, walay absolute, complete, kana bang kinitibukan? Totally fulfilled ka nini nga kinabuhi. Tungod kay kani nga kinabuhi mga higala, human nga nasudlan kini sa sala, wala na i-spare ani nga tao. Matarong man. Ang pangutana, diha sa pagtuon nato sa Biblia, na ba po yung mga sanglitanan nga atong ma-cite, mga ngalan sa mga tao sa Biblia nga atong ma-recall nga nag-alagad po sila sa Ginoo apan
bisan sa ilang pagpangalagad, wala man gid o wala dili pud happy ending. Oh, number 1 si Abel. Si Abel. Si Abel. Si Abel ang unang anak na lalaki nila ni Adan o ni Eva. Nagmatinumanon man siya sa prescription sa paghalad iyang gituman. Pero ang ending gipatay man siya sa iyang igsuon. Gipatay gyapon siya igsuon si Cain. Si Uriah. Kadtong pangulo sa sundalo. Ipatay mangyapon siya. Luyo sa iyang kabuotan, ha? Banan ni Batsiba. Namatay gyapon siya dito sa gubat. Nganong gitugot nun nga namatay siya kabuotan, maputo siya. So dili mo na usa sa mga example, daghan kay dinhi nga mga example pasuging sa atong lesson. Ang atong leksyon naghisgot mga kahilano daghan silang Josiah, Eli. si John the Baptist mga higala, katong herald precursor sa pagbalik sa pag-anhin ni Ginoong Hesukristo, igagaw ni Jesus Christ si John the Baptist, nahibaluta sa iyang sugilanon mga higala kung unsa kabuutan nga tao si John the Baptist. Pero wala sa iyang pagbinuutan, pag-alagad sa Ginoo. Si Stephen. Si Stephen. Gibato siya sa kamatayon. Dili na lalim mga kamatayon. So, ang akong gibasa ni nga mga sugilanon tanan pasuginging before ta nagkuan ani gibasa gid ako ni tanan. Naka-conclude ba ko nga dili di ay exempted makaisuunan nga o garantiya nga bisag unsa ka kabuutan itugot gyud sa Ginoo nga naay kamatayon. Wala man gani ma-exempted si Jesus nga siyang Ginoo ni agi man gani siya og pait nga kamatayon. Mauna mga higala ang pinaka-ehemplo gyud nga atong angay nga pamalandungan nga bisan ang anak sa Dios nga mianhi dinhi sa yuta nagpakatao sama nato mga higala, ehemplo nato. Wala gid pud siya pasaylua. Appeal pud siya, no? Nahimuot ba ko Pastor Ginggin naghunahuna ko ani ba? Namatay akong amahan. Perti gid akong guula pero nabawi-bawi man pud ako. Kaya nagtanaw po ko sa TV, namatay po ang senador. Ko, patay ra man gyapon. Patay ganing senador nga. Unsa ra man to akong amahan po. Mag-uuma nga ordinaryo kayo. Ingko sa ato pang Ginoo balance kayo gyud, no? Wala siya nagpili og grasa, tanan gyud ba ka-experience siya kamatayon. Pero ang nakanindot lang lahi gyud og naa kay Ginoo. Kay naman kay paglawom. Balik gyud ka sa basic. Tinood na mga higala. Paano po panalita itong balihon ba? Ang atong, for the sake of discussion, Pastor Aso Ma'am Pinky, atong balihon, panalitan og maunay mahitabo sa usa ka tawo nga nag-alagad sa Ginoo nga puros lang gyud maayo. Wala gyud maot nga mahitabo sa iya ba. Tanan maayo ra gyud kaayong butang, di pud siya mamatay nya, maayo ra gyud pud kayo. Na, unsaon na lang og di siya mamatay nga kaning yutaa, di na siya maghandom og langit. Mauna mga higala. Mauna nga gikatugot na sa Ginoo. Gikatugot na sa Ginoo kaning tanang mga butanga aron ma-refine ang atong kinaiya. Muhandom ka og langit unya mga higala. Implied man gud kayo nga murag indirectly gi-usurp ang ato ang freedom, ang atong kagawasan ba? Kay kung ang tanang maayong butang mahitabo lang sa mga taong nag-alagad sa Ginoo, walay magbinuang. So where is now the choice? Wala na ipagpili ang tao kay ganuman mupili pa kag dautan nga puros maot ang mahitabo nimo. So mao na mga higala. So gibalansi sa Ginoo sumala sa diskusyon kaganina nila Pastor Asoy ug ni Ma'am Pinky nga gibalansi gid sa Ginoo mga higala nga maayo gid kay siya. Fair siya, just siya nga ang mahitabo sa dato, mahitabo sa pobre, mahitabo sa adunahan, gwapo, pareha tanan ang mahitabo mga higala. Ug mao nay niya nga dili gid happy ending. Apan ang nakalahi dunay paglaom. Sa niadtong nag-alagad. Kay kung pareha ang mahitabo sa dato ug sa pobre, apan ang dato walay pagtuo o kaha ang pobre walay pagtuo, that is the end. Pero kung natay pagtuo, naghatag na nato paglaom sa sunod nga kinabuhi, nga gituhuan sa uban. Pero ang ubang nagtuo sa kinabuhi nga dayon, immediately after mamatayan to ana nag-aleluya na sa pangano, dili man ingon ana. Mao siguro na rason nga nga gisulat ang libro sa Hope, Pastor, no? Asoy ug Ma'am Pinky. Gisulat kay aron matagaan ta og kana bang grabe ka comprehensive nga explanation mga higala mahitungod sa kahimtang sa usa ka tawo nga buhi ug sa kahimtang sa tawo nga namatay. Mao ni mga higala nga atong gitun-an kani, no? Aron natay total grasp ba sa reality nga atong giatubang nga mao ang kinabuhi mga higala.
nga ang tumong og tuyo sa pag-apil aning libro sa Job diha sa Biblia dili aron sa paghatag kanato mga higala ni ana nga notion nga alagad lang mo sa Ginoo kay maayo ra ang mga butang nga mahitabo nimo. Dili. Dili. Ang nakanindot pasugingging kay kining libro sa Job gipresentar sa Ginoo nga naa di ay plano sa kaluwasan. Naa say plan of redemption ba? Sa ato paluyo nining tanan dunay giandam ang Ginoo nga kaluwasan sa matag usa. Naa siya'y kuan ba? Gasa nga giandam alang sa tanang nagmatinumanon ngadto kaniya. Mao nay nakanindot diha. So gi-mention man sa atong lesson nga naay restoration pero dili gid na total restoration. Ang total restoration kanang gingharian nga giandam alang sa Ginoo sa mga matarong. Okay. Napoy gisgutan din ni si Job. Ang kanibitong giingon nga he was hoping for what he was hoping for was his change. Ang kausaban. Ang kausaban. This word comes from the Hebrew word term. Nga ang bot pasabot renewal or replacement. Ang bot pasabot ani nga ako nakuha nga ang paglaom ni Job sa kinabuhing dayon nga mao nga naay kausaban nga mahitabo sa ending na. Luyo di anang tanan. O, sa to pa, ang tao nga walay kausaban gikan sa pagkadaotan ngadto sa pagkamaayo, wa gid ni paglaom. Tinuod na mga higala. Abi ninyo, ang dako kayong nga change kanang kausaban ba? Dili sa presente nga circumstansya sa diha nga ikaw musalig sa Ginoo. Kaya ang presente nga circumstansya posible nga naay kamatayon, dunay mga balatian nga walay kaayuhan, dunay panag-antos kana siya. Sa diha nga musalig ka sa Ginoo, although ang Ginoo pwede niya nga usbo na diha dayon. Pero mo kasagara mga higala, muantos ka sa panahon pa. No? Dili ang change immediate nga mahitabo dayon, kundi diha sulod sa imong kasing-kasing og hunahuna, diha ang kausaban. Kay kang tao dahil nga naipaglaom, ma'am, mausab iyang disposisyon. Kuan sa pastor bagay ni bang mga pagsulay sama sa mga pagsulay nga naagian ni Job. Makaayo day ni mo ning gitugot sa Ginoo nga maato ning maagian. Kay nahibalo naman ta nga for the refinement of character. May labot gid ni siya sa ato bitawng pagpakigsuod sa Ginoo. Kay kung tanan na lang bitaw hayahay aning kinabuhi wa ta kay motivation nga mosangpit og Ginoo kay hayahay man. Wa man ka mo feel og paghinahanglan sa somebody nga makahatag yun sa imong longing sa imong kasing-kasing. So kung kining mga pagsulay nga mohatod nimo sa balatian, mo hospital ka, maunsa na imong mga balatian, murag makayon ka nga kinahanglan ginako ang gahom sa Ginoo, pag-ampo, balang espiritu, tanan ana. Unya magtudlo usab kanimo mga higala sa yearning sa kinabuhi luyo ni ani nga kinabuhi nga didto sa langit dili na ko moantos ani. Kana lagi kung may pagtuo sa Ginoo. Mo lagi na importante gid kay nga naa kay basic yung foundation nga pag-alagad sa Ginoo, pagtuo sa Ginoo kay na may mga tawo nga malimot gid sila alagad tungod kaharuhay silang kinabuhi. Bantay mo ana? Nga tungod sa kayahay wala na gud kay panahon para sa Ginoo. So ang ato buhaton nga hinumduman gid lagi nato nga moabot na ba gyud ang panahon nga naa gid kalisod, ato gyud ang ibutang sa atong mind nga dili lang temporaryo ang atong panglantaw. Naa pa day ugma. So pasalamatan nato pasulay. Dili kay kanira atong unaw-naon. Naa pay luyo ining tanan. So kun ibog tunan og ayo ang Biblia, kini tanan puro sa ni unsa lumalabay ra ni naa pay likod ni anang tanan. Dili pa nato tapuson ang ato ang discussion mahitungod niini sa kinabuhi ni Job. Atong kwaon ang usa ka praktikal nga pangutana nga unsa may atong mahatag sa mga tao nga unsaon man nato pagpadasig ang mga tao karon nga naa sa mga pag-antos, naa sa kalisod, naa sa kamatayon, naa sa kana bang pagbangutan. Unsaon man nato sila pagdasig? Unsaon man nato nga mahatagan nato sila paglaom? Lisod di kay na pastor nga pangutana to bagon kay ngano ang tao nga naa sa balatian niya minus wala kayo siya personal nga relasyon sa Ginoo
dili siya motuo. Makayon siya asog napay Ginoo nganong namay balatian, nang naay mga suffering, naay mga pag-antos, naay mga kagutom ug napay Ginoo. So lisod kayo ang pagsulti nimo diha sa katawo nga naglisod siya. Sakto na ang imong pangutana. So ang ako anang sugyot, iampo nato na sila nga unta ang Ginoo mo interbinar pod nga unta maabrihan ang ilang mga mata. Tinuod na kay ang mata sa pagtuo, lahi man ang tinan-awan. Kay kita bitaw Pastor Asoy usahay ang ato makita ramangud may atong masabtan. Pero unya ang atong pamaagi sa pag-comfort sa uban nga mga tao, lahi ang pamaagi sa Dios. Wala ta kay balo og ang unsaon sa Ginoo pag-comfort nga unique sa iya ang pamaagi. So muna ang sa atong lesson, ako usara gyud ang akong nakuha sa lesson nga importante gyud kayo. Si Job bisan naabot kani ang mga malisod nga kahimtang sing kinabuhi. Of course gibalik to niya mga butang nga mga material possessions man to, di ba? Ang giingon sa atong lesson, si Job lang gyud nga naa say kasiguruhan nga paglaom kay nagpabilin gyud siyang faithful. He stayed faithful ang ingon ang atong lesson. So alang sa mga naa karon sa mga nasuban daghantag mga higala tipis nga naa sa kasubanan karon kabantay ka may pahulay ang ilang mga minahal sa kinabuhi. Ang usa gahapon lang ilubong, na po ilubong karong Friday nga kaila gyud kung suod gyud kay nato. Ako lang ikasulti ba? Dili kaini mo na masabtan kung wa ka ka-eksperyensya. Pero kanang ilang gibati karon di gyud lalim. Kita nga nakaagi bitaw nga nay atong minahal sa kinabuhi nga matiliwan. Dili tingali gyud namo mahatag ang tinuod gyud nga word nga unsa gyud maka-comfort, pero ang ako lang gyud kung naa ka sa kamot sa Ginoo, naa gyud diha ang paglaom. Mao nay ako handom nga madulot unta na sa imong kasing-kasing. Nga kung naa di gyud ka sa kamot sa Ginoo, naa gyud gihapoy paglaom. Luyos kamatayo naa gyud kinabuhi. Nangingon man siya dire, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. Mao nay gwapo gyud kay nga promise sa Ginoo. Na bisan dunay kamatayon, basta naa ka sa kamot sa Ginoo, dunay kasiguruhan ang imong kinabuhi. Amen. And it is not so much what happens to your life after sa kalisod, sa human sa kamatayon o unsay madawat nimo. Dili na may labing importante. Although ang Ginoo Dios sa gugma og wala pud sa magpasagad. Naamang panalangin kanunay ang Ginoo taliwala nga muagi gani kag mga kalisod, mga pagsulay naagi nay corresponding nga panalangin nga ihatag ang Ginoo. Pero dili ra kana importante. Ang sa kanghob nga kinabuhi, ang iyang gipakita nga kaputli sa pag-alagad sa Ginoo taliwala sa panahon pa sa gisulayan siya, kadto mo ay labing importante kay ngano kanang imong asawa mo ingon nimo nga ayaw na pag-alagad sa Ginoo, imong mga amigo moingon nga ayaw na pag-alagad sa Ginoo, unya ikaw mo alagad lang gihapon sa Ginoo, miingon pagid siya mga higala nga bisan pagpatyon ko sa kaaway, I will serve the Lord. Ingon to siya nga mudawat ra baday ka sa maayo. Di ba? Kabantay mo sa teksto? Mudawat ka ra ba sa panalangin? Mudawat ra baday ka sa panalangin sa Sa pagsulay Oo, dili. niya dili. Basta nakana gid ko ako pug kahano, di gid pug ka paniguro. No, wala gid ang gamos balang espiritu sa imong kinabuhi. Di gid ka paniguro kay ipa-curse God. Unsa na Nya, asawa ipatunglo. pag gigamit. Oo, hasta yung mga amigo, tungluhan ang imong Dios. Siguro dagang kag sala nga tinaguan. Dili grabe. gid lalim ba? Di na ko imagine nga ipatunglo. Unya kana ra bang naa ka sa balatian higala, dili ra gyud na garantiya nga makahuna-una pa ka Ginoo. Nay uban nga mo marka bahala na. Pero balik ta sa basic. Kung naa ang Ginoo nimo, wala gyud problema, naa gyud kasiguruhan. Hinaot unta mga higala nga kining atong presente nga experience karon giantos mga pagpangutan kalisod makatan-aw ta sa kinabuhi ni Job o makabaton kita og paglaom. Daghang salamat mga kaigsunan sa inyong makugihon nga pagsunod sa ato ang television program Takna sa Pagtuon. Kini si Pastor Mamerto Gingging II uban ni Pastor Secundino Asoy ug ni Ma'am Pinky magapasalamat kaninyong tanan sa inyong pagkanunayon nga pagsunod niini nga programa. Sa dili pa kita magtapos, dunay usa ka musical rendition nga giandam sa Takna sa Pagtuon alang kanatong tanan.
Dios, salamat kayo sa imong pag-uban kanam. Salamat sa kaalam nga langit nun, pinaagi sa imong balaang espiritu. Hinaot unta nga mga kahigalaan, mga kaigsunan nga nagapaminaw ni nga programa, mapanalanginan ug sila Ginoo magatubo diya sa pag-alagad kanimo. Salamat sa pagtubag sa mong pag-ampo amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga paryente silingan sila mag-awayan. Kay Kristo siya mao'y maglingkod sa imong pagtuo. Ito lang kaya ang tanan siya gayon karon ang manlalaban. Dahil ang kiniliyamata sa katapusan, lidaghang di masabot nga mga balatian. Ang mga tao sa sala sila mibatuyan, wala na'y pagpili sa maayo o nautan. Doon na kang Kristo siya mao'y maglingkod sa imong pagtuo. Ito yan lang kanya ang tanan siya gayon karon ang manlalaban. Siya gayon karon ang Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel.